birthday, Lola Sita. Birthday today na, Lola. Unsa man di ay what day is today? October October 15. and It's my birthday. of course, happy birthday. Hi everyone, it's Mama's 84th birthday and imatajud mi sayo para i-greet siya. Pero na-surprise me kay nagbata na siya. Uy, kailis man. Happy birthday to you. Happy birthday, happy Birthday. Birthday ba na, Lola? Happy birthday to me. Yay! God bless us all. God bless. Happy birthday, Lola Sita. Birthday today na, Lola. Unsa man di ay what day is today? October 15. and It's my birthday. of course, happy birthday. What ay greeting now, ha? Happy birthday. Kaya blow. Blow Mm. the candle, so there will be more graces to come to me and to the family I love. Yay! Hmm. Isiga sa nang suga di ana. Oh, lala. Ah. Ay, si Bundoy. Uy, so di ay. Birthday ko di mo. Thank you. Ang ganda. Of course, your favorite flower and color. Wow. Wow. Hmm. Happy birthday to me. Smile. Smile. Parang mamang ko patindungga. Pero ikaw na kay surprise ba ya? Pagkawon ka, saan nakamata naman ka? Very good kay gailis. More ka expect ka ba? Hindi, yaman. Ha? Happy birthday, ma! Thank you, my daughter, beloved. Yan na. Thank you, Charite. Welcome. Thank you for the flowers. And sa nilamdag-lamdag na, niato siya sa St. Joseph Cathedral para managkot. Nga maoy ihang traditional nga buhaton basta mag-birthday siya, managkot siya. Isip pasalamat sa mga santos, ilabi na sa Ginoo sa gasa sa kinabuhi. Ito naman eh. Naata ng colors. Ato. Hindi mo bitang ano ka na? Oo. Ito my birthday. So, kompleto yun ang mga colors sa ang kandila, no? Nanay mga meaning, pero wala ko ka-memorize. Anyways, ang importante, nakadagkot siya o nakapahinungod sa iyang pasalamat. After sa pagpanagkot, nisulod gyapon siya sa cathedral. Maskin walay misa para mag-pray siya. And akong mama no, 84 years old, pero lagan gihapon ni siya maskin gaugod-ugod na. So need na niya og alalay na si Josie ang iyang alalay. Kuya ni silang duha away bati. Pero maayo kaayo silang tandem kay magkasinabot raman po ni silang duha. So mao gyud gini ang wish ni mama no nga maskin walay misa makasulod og gihapon siya sa cathedral ni Señor San Jose og maghalad sa iyang mga pag-ampo. Easy pasalamat sa mga grasya nga iyang nadawat gikan sa atong labang makagagahom sa atong Ginoo, and especially for the gift of life nga
before no nagbedridden ba yung taon ni siya, og salamat gid kay sa Dios nga nahibalik siya no, nakatindog na siya, naulian ang iyahang health ug hinaot pa unta nga ma-okay na siya sa iyahang panglawas aron makapadayon siya sa pag-enjoy sa iyahang kinabuhi uban kanamo iyahang pamilya, sa iyang mga amiga o sa iyang mga apo, labi na sa iyang mga apo. So after siya dito ni sulod ni ato mi dito sa Buzz Cafe sa may Lightport para sa iyahang birthday breakfast. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever. Happy birthday to you. Blow, make a wish. Blow. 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 Lugaya wish. Yay! Pagkahuman sa birthday breakfast ni ulit mi, and then na inaabot nga pa birthday cake ni Yorme Jane o sa City Government of Tagbilaran o sa Senior Citizens Office. Sige. Thank you. Ina silang mayor o sa Oscar. Salamat. Okay. Cake from Mayor Jane and the City Government of Tagbilaran. Mayor Jenya, thank you very much for the cake you gave me. Thank you for the next. Okay, wala mi naghanda sa balay kay bawal lagi ang daghang tawo. So nangita mi og lugar nga medyo wala kay tawo para sa iyang birthday dinner. Dabot mi diri sa Awi, samgipsal and hot pot grill nga dapit ra pod sa amoa. Silingan rang baryo sa mansa sa para sa amoang panihapon. Kawan namo si grandma, iyang sister. So spur of the moment nga decision ra ni nga mag-dinner. Mga uban niyang mga siblings wala na invite. And for sure makasabot ra pud sila. Kay bawal pa jud nga ma-expose si mama sa daghang tao. So, nindot man di po ning lugar okay rasad ang samgyup. Buffet di ni siya. So, affordable rasad and makabusog po. Hey. So, na-enjoy ang birthday girl, no? Pangag-intaw ng akong mother. Kay dili ganahan magpustiso. Kay, sao kuno paminawon mo nagaanto siya nga pangag. Mas mabusog kuno siya nga walay pustiso kay dili siya ma-conscious kung mahagbong iyang pustiso. So, mo din no, ang choices sa buffet, sa mga side dishes, no? Diri sa Awi Samgyup. Og syempre, kay birthday, special occasion, di mahimo nga walay picture-picture. And so, that's it for Mama's 84th birthday celebration. Thanks for watching. God bless everyone.